Uy, tabalos-los, kuyogi ko, be. Adto ko sila, Maria, mga rana ko. Ha? Ato ka Manila palit ka harina? Imo kukuyog? Ilang daw, sa palungon ko ng uni mo ron, ingon kung adto ko silang Maria, mamisita ko, kuyogi ko, kay mga rana ko. Ah, mga harina ka? Ngulan mo, eh. Tara ta. Ilaw. Potang daw. Mapanglaw. Sa manggang hilaw. Dumungaw ko sa bintana. Umayat ka sa bintana. Uidaw. Dumungaw ka sa bintana. Gusto, oy, yung kuyog mo rin mag-abnormal, oy. May stress akong tutoy. Ay, yun gamay yung kuyog, ay. Kalagkanta. O ilaw. O, Sa sang daw. mapanglaw. Sa manggang hilaw. Stress ko sa yung kuyog, eh. Ano na bro nung suod na? Dadanay mong kauban, kaya ako ng piktusan. Lagot ko na. Ba't di madam, ayaw ko anaon, ayaw ko anaan madam. Manginana ka, ayaw, di ba ka magpaana? Kasi to, Arla, na paiba-aba, pero di pa bastusan. Gusto pa mo, anak. Itong ginooin taon. Gusto ko ni mo, Bruno, eh. Kano ko naglalaman ka lang ito'y? Nga naman ay dako. Diyan siya naka Maria, God. Ako to gituyog dalagod kay hadlo ko di sunahan, bala mo kayong kay ba kalibunan kay ngit-ngit kay wapay sugad ri. Wa mi kadalag sulo. Man man to isug mo tugbaho, madlo man ang ungo to. Yat ano man. Sige na lang, God. Sa butrak ko. Imo naman sang gipauli imong ito'y. Mao na, ari na, sulod na dala. Maria. Uy, uyo mo tanim mo, Bruno, oy. Matugkam sa tanim mo negros diha, oy. Kung manguya ba ko nimo, imo ba kong sugton? Oo, sugton ti ka. Pero nana ko'y hangyon nimo. Kinahan na tagaan sa mo mga balak nga makabugto sa kong panty. Ano? Kanya na di, balak, I'm expert that. Okay, I will give you the balak. Ikaw rebog tong itik nga nagapakapa sa malabukong kong dugan. Huwag mo kong sugton, di yun. Hindi mo kamahayan. Akong kabuto ng buwan, ug ako gihapak sa imong bilahan. Siya, di ka malamian. Sugot na ti ka, Bruno. Salamat kayo. Ako isaan mo. Di ka magmahay magbasol ka. Ay pirmi ko sa pungan ang agyanan sa imong ihi. Unsa? Yung sa pungan ako agyanan sa ihi. Bastos kay ka Bruno oy. Pero ganahan ko ana. Salamat kayo. Well. Wa ko katuon mo, Maria, nga ingon anak kahumok ang imong ilong. Oy, mayo sa gabi galina ako diri wa jud mo kabantay nako. Oy, Maria, wa ko'y pakian na imong bisita, no? Basin ayo lang chuy-chuy ana, walay lamoy. Nahurot na gid akong bilib nimo, Maria. Manghipag ka sa banig ka ba mong limpyo nya karon naguyab na ka sa may trabaho ng laki. Wala na akong trabaho din. O tanawag ko na, Maria, wag ka di trabaho. Saon man na. Maria na akong gitrabaho. O sige, Maria, imong gitrabaho. Oy, klaruhan na do, ang gugma do di yun na makaon do. Kinahanglan gyud tag kwarta para makasakaon ta. Ikaw do unsa man gitrabahon mo sa una gyud? Trabaho na Tingog. ko kuan man. Kumsik. Kumsik de ka, murag nindot lagi trabaho adong pa professional dong. Unsa kinang kumsik dong? Pohon dong, mo ni kag balik dong. Kuyo kay imong mama dong, magsistorya man pud bi. Unsa kumot minasa? Ay nagipagbalik diri dong ha kay Jesus malaparhuan gid ka dong. Ya ikaw sad Maria pagpuyo. Ay sig biga-biga diha, kumutong ko lang dagway nimo ron. Bigaon sige kang yawa ka. Kung kay bawo lang ka do no? Kana si Maria dong ipeskwela ko nagpila ka mahal kay University sa Dibok Galaxy sa ilang pikulo. Nya karon mingon ka. Kumsik ka? Oy Maria, wa ko'y pakyan ang ilok basaha. Ang gusto na ko magtarong kasi mong kinabuhi. Klaruhan na puli ang laki, di ko gusto ana. Di ko gaymot-imot pabayawag gyang ngay oy. Paulit, sus lamig may kumutong nga bil sa animal. Oh, magtinutok kayo ba? Pure pero mga lugta ra ta. Ikaw laki papa. Uli na sa inyo. Oh, wala na drama-drama, uli na. Balik ka sa Maria mo. Lain mo pamati sa imong mama. Mama, awa na lang si Bruno, nilakaw na lang mo. Hoy Bruno, balik yun siguro ha. Pasensya na ka sa akong mama, napakan mo ko lang iro. Managalain niyang lawas karon. Balik yun, ingon biya ka, mo sa pungan akong